Balik. Piso. Ah, piso. Hanapin yung Tagalog mo. 1,000. Mura mo kag sikuan. Pangitaan 1,000. 1,000 ba? Pangitaan 1,000. Kalibaw. Pangagot ra mga gimo. 1,000. Asa ang 1,000 diya? So Pangitaan diya 1,000. Piso na, pangitaan 1,000. Sayon. Pangitaan 1,000 ng piso. 1,000 oh. Ah, di ka ba? 1,000. 1,000. 1,000 piso na diya. Piso na diya. Jatoy. Digdigin na matuma na asa ka na 1,000 niya. Ah, lagi na diya. 1,000. Sayo ginais kay very easy. One. Oh. One. Ah, one ha? Oh, ya sa amo ko. Mo na say one. Oh. Nya. Oh. Yeah. One. One. Ama Tarararat. Muratiting. One. Tao. San. Ah, ano ba lagi? What the browgie. Balik, balik, balik. Oh, jak sa'yo, jak No, no. 1,000. Sakto. Ah, one. One. Tao. One tao. Uso. Yo, yo. Oh. San. Ay san. Uso. San na. Uso. Uso. Simple. May na lang 20 ah. Nalako, ikaw ni Barang mo. Ako na ninyo. Anyo ang 20. Oh. Basta makita niyo ang barbecue diri. Sa barbecue. Kaya lagi barbecue diri. Nasa barbecue. Lagi barbecue, lagi barbecue. Makita niyo yung na 20. Ano la palit niyo ng kuan. Palit niyo mag istorya. Wait, unsa mo na? Barbecue. Saan barbecue? Ano barbecue lagi niya? Kabre. Hindi ka kuno ito. Barbecue. Barbecue. Wala di sa 100 na di 20 dai. Na, dali ang barbecue. Basta nasa luyo. Barbecue. Wala naman. Ano yun? Oh, basta nasa luyo. Wala sa Ano yun? Kaltos na rin. Banana rice rice ni. Ah, lagi na barbecue lagi. Banana rice rice. Ano to? Humay mo na panaway rice terraces. Ah, bar. Barbecue. Bar. Bar. B. Bar. Amay bar. Ay, bar mo na. Bar. Bar exam. Bar niya. B. Thank you. Sa mo kyo dre. Kakul. Ah, lagi na diha. Karbot. Taon. Huwag kayo paluto barbecue ron kay tiulan. Wala ka na sumusugba. Surrender, surrender. Ha, surrender? Surrender ka na. Tagal kaya ron paluto barbecue. Piko mo na dre. Punon gapon. Aray, tagal. Pero sa auto man guys, nahurot ng barbecue. Puso na yung nabili. No, Puso na yung nabili. Hindi naman. Yung ko puso, ita oh. Kaya na kayo manahurot ng barbecue. Puso na yung nabili. Eh. Ang kato yung pito puso niya. Bro, pangita ang barbecue niya. Wala barbecue, ningo wala puso. Kaya man kayo mo, di nahurot ng barbecue. Puso na eh. Klaro yung barbecue. Puso. Wala lagi barbecue ka. Ilaga. Ilaga, kita ilaga.